Usa ka barangay tanod sa Talisay City gipusil sa silingan nga senior citizen. Iya kining gibadlong aron muundang sa iyang pag-video kay diha sa Zone 3, Barangay Biasong. Ang tiguang na bunog usab sa kamot sa ubang mga tanod ug magatubang og kasong frustrated murder ug illegal possession of firearm. Si Chona Carion sa report. Anaa karon sa kustodiya sa Talisay City Police si Wenceslao Vallejo, 84 anyos. Kinihuman pasangining mipusil sa 45 anyos nga tanod nga si Henry Caniedo nga mibadlong unta niya nga pahunungon na ang iyang pag-video kay. Gamit ang 38 revolver sa senior citizen, gipusil sa puson ang tanod nga milandig karon sa tambalanan. Apan ang tiguang nakahiagom usag bunog sa iyang naong human giingong gikulata sa maong barangay tanod. Gipusil ang tanod while iyang badlungon ang tigulang diha dapit kay saba daw ang video okay. Gipusil siya diretso sa iyang silingan. Gihimakak sa tiguang nga iya ang armas o gingong misung kaniya ang maong tanod nga giingong hubog. Giingong nag-inilugay siya ug ang tanod ug nakabitan niya ang armas sa tanod. Nalago na siya sa surugod. Nasa iya anak. Pag sugiya, di siya magpangalata. Napagklaro niya, nasagal ako. Ang iyang armas akong nakabitan. Huwag ko kay buwag din katunong. Nalawas niya ko, no? Uban ni Marlon Melgaso, Chona Carion, Balitang Bisdak.